Hingpit nang naangkon ang hustisya. Mao kini ang gipadayag sa usa sa miyembro sa pamilya ni Alona Bacolod Icleo human madakpi sa otoridad si Ruben Icleo Jr. ang konbiktado sa kamatayon siyang asawa nga si Alona. Ania ang report. Sa interview sa telepono ni Nino Bacolod ang igsuon ni Alona Bacolod Icleo, gipadayag nini ang dakong pasalamat sa mga otoridad ug sa tanang mga tao nga misuporta sa ilang pamilya sa pagpangita og hustisya sa nahitabong pagpatay sa iyang maguwang. Human sa taas nga panahon na angkon na nila ang hustisya nunod sa pagkasikop sa mismong bana sa iyang igsuon nga si kanhi Kongresista Ruben Icleo. Alas 4:30 kagahapon sa kadlaw na sikop si Icleo sa San Fernando, Pampanga. Totally na kanang justice na gid nakabot. So nakabot na jud ang hustisya, no? Pero Okay, sa kadudo na kabot na mo hustisya tong decision sa court, pero karon totally jud kay nakuha naman siya na arrest naman jud siya. Okay, pero okay. sa pagka-arrest niya gahapon, wa jud may maghuna-huna. Siguro panahon na jud ba God's time jud. sumao ni ninyo nga tungod sa kataas na sa katuigan, nadawat na nila ang nahitabo ni Alona dungan sa pagpadayon sa ilang kinabuhi. Apan nagpabilin gihapon ang uwat sa panghitabo nga miamong sa mga kinabuhi ni Antong gustong makakabot sa hustisya. Actually, daghan kay kong pasalamatan kay tungod aning kalambuan sa kaso karon. Okay. Gumikan aning kalambuan sa kung dili nila dili gid ni makabot namo. Number one sa attorney ko katong abogado ni namo na na-comment siya na pinakalas dito yung kinabuhi tungod aning kasoha. Sa 24 milyones pesos nga compensatory damages, matud ninyo nga dili importante ang kwarta basta nakabot na nila ang hustisya. Plano sa pamilya Bacolod nga muduaw sa lubong ni Alona sa higayon nga maluag-luag na ang quarantine protocol. Samtang gihangop usab sa Crusade Against Violence ang pagkasikop kang Icleo. Si Alona Bacolod Icleo napalgang patay sa barangay Kuro, lungsod sa Dalagit. Nakonbikto si Icleo apan natugutan nga makapiyansa. Samtang nalutsan siya og warrant of arrest sa laing kaso nga graft sa Sandigan Bayan dihang nagsilbi pa siyang mayor sa San Jose, Surigao del Norte. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.